Morning mga ka-Johns and another video guys with Sir Pants and dito kami ngayon sa Ubay Bohol dito sa I Like Enterprises ug mamalit ko no miss sa mga gamit sa mga igagaw ni aglista sa mga pamalitonon kay magsugod na ag face to face mo na nga ni ag igagaw maoy nangunay og pamalit sa isang mga mga gamit sa mga igagaw o di ag tindera may na-entertain na to kaya ang unang gipalit unang gipili kaniyang banig nga single bote pa sila single pero ang boteng tindera og single pa pagkakani charot so pareha good ni dyan nga makaliptan ra kanunay ano raw? Nganong single man sir, waday kay Paris? Sa work. Na sir? Ano sir? Ning andar na pag mo. Ano sa'yo mong ipangita, sir? Diara good, sir? O gusto ka makakitag single, sir? Wabalay ka kahibawang single man ka? Masa naman po yung jonggingan Ngarong niya naman po mo daning dapita. Di ra ba mamati? Maring, unsa man ang pinatakilid mo ng imong maring? Ay, mahilig sa patakilid. 1 hour later. So pagka magpamalit na mo guys, dagan may diretso ni sa Jollibee kining gutom naman po, dangita naman po bitok ug kamakaon. So niami sa Rolling Jollibee din sa Ubay Bohol. Anas maring ako bati maring. Ni muna sa truck ni si nga Jollibee. So huwat may kay agamang order paman maghuwat pa man tawgon sa kanang napod ni sila na si was Angel Mary Angel napod ay lingkuranan og lamisa danha pero ko andra madidyo ra mo nang nag take out ra mi wa mi nag take in. The first Filipino company may mga pagganon. The first Filipino chicken. Ate Fe! Hindi sa ko Ate Fe! Sa picture? A few moments later. So guys, nag-take out nami. Katriginita. Nag-take out nami sa Jollibee. Kaya wa may take in to. Padong nami sa among sakyanan guys kay Perting ini tas Philippines. Adto sa mga guys kay pa maggalak pa ning Balik ko biya drink. Many hours later. kaon ta maring. Naku ko, patundang ko mayarang ka. Hi! Gutomis di adaho. Umane resultas take out. Kay nag-take in pa ang tata. Buin. Gutom nakbala pa mag-video. A few moments later. Tinubagay naman kadali. Ay, busog! Lusog! Busog! Salamat sa ayuda mga mareng. Og mga pareng. Nanuktukan.
Kano sa ungipon. O, kung siya mag-dental floss. Di mo mag-dental floss? Sarap ng Coke, parang Sprite. Di mo mag-dental floss? Ako mag-dental floss. Sibong isap po dagto tibi paliko. Go. Aray ni kadali ka. Panuan. A few moments later. So guys, nahuman namig pangaon. Mangulay nami. Dani rami sa street nangain. Charot, street ka dyan. So hinahinay na tagaginod. Gamulay na guys. Kaya hapon na narabay na kong ulan. May maraming kuan doon, clouds. Ayaw, clouds. So anira ko guys, kay mag-drive na ko. Oh, bye-bye. Charap buhay Mingming ah. Nusuk-suk ya. Gila tutuan ko. Kasabot na. Mana kaninggara. Cey, mana ninggara. Ano, gisa mo ka na. Gisa mo ka na. Gara mo gyapon. Nanggigil na noon. Nanggigil na noon. Alan Mingkay. Check it out. Grabe ka pangay-angay. Grabe. Nag-ikog jubod. Cute. Cute nag-ikog. Cute. Wow, naimuta. Wow, mutaon. Iyo. Iyo. Wow. Kiss. Kiss, kiss. Kiss. Naongi mo gimikog. Naongi mo. Kawan. Samukan na. Samukan na. Kaki.